Hello guys, what's up? I'm back and Happy New Year sa inyong tanan. So magbalik tag road trip karon, this time from Municipality of Taguluan padulong sa Puerto, Cagayan de Oro City. Sa batong gihulat, bani ko ninyo sa atong pag road trip karon. Tara, let's go! Sentro. Slow down ta kay nag-merge ang lanes. Na yung mga dagkong truck diri sa wala. Ay lang municipal hall, oh. Diri sa right. Bridge ay overpass.
ko sure murag dire man siguro sa left padulong sa Alae oh. Dire oh. Dire. So next time diya ta moagi ta diya sunod. Right, go na guys. Change lane ta. Taga nang inagbiyahe padulong Cagayan. Kahit ting balik na og trabaho. Welcome to Cagayan de Oro City. Ang first nga barangay dia is Barangay Bugu, Cagayan de Oro City. Dia pagtabok na to sa tulay, Bugu na na. Change lane ta. Alright, dool na ta sa Barangay Puerto, Cagayan de Oro City. Tira taagi ubos guys.
pasensya na sa footage, medyo ngit-ngit man okay. Gatubang ang sun.